Mga igsuon sa dihang anapa ko sulod sa seminaryo, kauban nako o kauban namo ang mga seminarista usab nga mga Vietnamese sa sulod sa seminaryo. Ang among nabantayan sa mga kauban namo nga mga Vietnamese, halos tanan nga mga mananap nga mulakaw o mukamang, wala sila pili, mukaon sila. Gani diha sa sulod sa seminaryo sa novitiate namo dito sa Bulacan, makakita sila og halas ilang gukdon unya ilang lutuon. Kita mga Pilipino makita halas mudagan man ta. Sahay gani bisan nakasulot sila og kining bistina sa pagka seminarista, bisan og puti ang ilang gisulob, usahay makalimot sila, mas palabihon nilang gukdon kanang bayawak, halas, walay pili, mukaon sila. So nakaingon mi nga kining mga Vietnamese mabuhi gud sila bisan pag diha sa ilang kalisod, bisan gani sa panahon sa giyera, no, dito sa panahon sa Vietnam, nakasurvive ang mga Vietnamese. Kay diha sa ilang kinabuhi, wala sila pili sa pagkaon. Dili man ingon nga makaingon ta nga hugaw ang pagkaon nga ilang ginakaon. Kundili dinhi ilang gipakita nga kining ilang gipangkaon alang kanila limpyo kini. Wala sila pili sa diha sa mga mananap, bisan og diha sa mga dahon. Usahay makaingon mi mga sagbot man ni kasagaran sa seminaryo mi, ano na may panahon nga kami ang magluto sulod sa seminaryo. Usahay kung sila na mag-serve panahon sa pagkaon, halos puro dahon. Makita na mo diha sa dalan kini mga dahuna. Pero alang kanila kini nga mga pagkaon makahatag og kayuhan sa lawas. Dini usab nga nagpahinomdom nga dili importante ang unsay kaunon basta makaayo sa lawas. Ang importante nga siguro labi na panahon sa kalisod nga kita mabuhi. Ang atong ebanghelyo karon sumpay kini sa ebanghelyo kagahapon. Kung nakahinomdom kita sa ebanghelyo kagahapon, siguro ang uban siguro no nakalimot na, nagahisgot kini og kahugaw ng reklamo ang mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod, kay nganong ang mga tinun-an ni Hesus ning kaon nga walay paghugas nga tarong sa ilang mga kamot, hugaw ang ilang mga kamot. Kumao kana ang question dinha sa mga tinun-an sa atong Ginoo o gikan diha sa mga Pariseo ug mga magtutudlo, kay wala man sila magtuman sa tradisyon diha sa sugo sa mga katigulangan. Karon usab nagisgot gyapon og hugaw, kay ang gikaon nato kung dili kita manglimpyo diha sa atong kamot, posible man nga mosulod dinha sa atong lawas. Apan dinhi gipakita sa atong Ginoo nga dili ang atong gikaon mao'y makapahugaw nganhi kanato, kundili ang mugawas gikan sa atong baba. So daghay atong mga kaigsunan nga tan-aw nila, mga mananap unsa man nga mga pagkaon mao'y makapahugaw dinha kanila, mao'y makapahimo nga dili angayan atubangan sa Ginoo. Apan kini ang atong nadungog karon, ipahinomduman kita nga dili kana mo'y makapahugaw kanato kung dili kung unsa ang mugawas sa atong baba. Mga igsoon, sayod kita nga ang sentro diha sa atong lawas, adisir kita mubuhat sa atong mga desisyon, atong mga unsa may atong giplano, nagagikan diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Milabi na no kung unsay atong gusto usahay, unsay kanunay nga anaa diha sa sulod sa atong kasing-kasing,
kini mao'y maghatag kanato o giya kanato sa atong desisyon nga paghimuon hangtod nga moresulta dinha sa pagbuhat. Ug mao kana nga gipunto sa atong Ginoo. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing sa tao, manggula ang mga daotang hunahuna, mao na to nga pagpakikilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw. So pananglitan, kung ang kanunay nga naa sulod sa atong kasing-kasing mao ang pagdumot, anaa ang kasuko, kung kanunay nato na nga nagpabilin sa atong kasing-kasing asa man nimo resulta. Di ba kung kanunay kini nga naa sulod sa atong kasing-kasing mo resulta ni sa paguna-una, sa pagpanimalos, sa pagbuhat ug daotan ngadto sa atong isig katawo. Hangtod nga gikan sa atong kasing-kasing adto sa atong una-una magplano kung unsay angay nato nga buhaton. Kay tungod sa atong kasuko mo plano dayon gikan sa atong kasing-kasing unya mo huna-huna diha sa atong huna-huna planuhon nato kung unsay atong buhaton aron kita makapanimalos. Ug resulta ngadto sa pagbuhat niini mao kini ang gipunto sa atong Ginoo. Kung unsa kanunay nga naa sulod sa atong kasing-kasing mao ni atong bantayan. Kaya ang atong kasing-kasing gitudluan man kita diha sa pagigugma, diha sa pagpasaylo, diha sa pagbuhat og maayo. Apan kung lahi ang anaa sa atong kasing-kasing, pwede usab kini nga magbuhat og dautan ngadto sa uban. Di ba usahay kung aduna kitay kasuko ngadto sa uban, ang atong pagsulti niini og pagdaot sa ubang tawo. Usahay tungod sa atong kasuko, sa atong kalagot, usahay ato nang sobrahan ang pag-istorya, ang pagdaot sa atong isig katawo. Wala kabalo ang atong isig katawo nga gidaot na nato siya. Usahay sobra pa gipun-an na nato ang istorya bisan og dili na kini mao. Tungod kay anaaman ang kasuko, ana amang ang kalagot sulod sa atong kasing-kasing. So mao na atong atiman-an kung unsa ang mogawas sa atong baba, pwede nga makahatag og kayuhan, pwede makahatag og paglaom ngadto sa uban, pwede maghatag og kinabuhi. Apan pwede usab nga maghatag og pagdaot, pagguba sa reputasyon ngadto sa uban o pagpatay ngadto kanila. So ang atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, kumusta man, unsa man ang naa sulod niini. Kanunay kita nga musimba, kanunay kita nga muampo, kanunay kita nga mangayo sa pasaylo ug gugma sa Dios, kanunay kita nga mangumpisal, kita nakasinati sa gugma ug kaluoy sa Ginoo. Apan basin baya kung diha sa atong pagdawat niini kita nagpabilin dinha sa atong kasuko, dinha sa atong kalagot, dinha sa atong pagdumot. Kana mo yang atong bantayan mga igsuon, kay ang Ginoo nasayod siya nga sama sa mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod, sila anaa ang ilang pagkapartikular diha sa ilang pag-andam sa pagkaon, ang mga gamit, ang paglimpyo sa ilang mga kamot. Apan sukwahi ang anaa sulod sa ilang kasing-kasing. Kay anaa man ang ilang pagka mapahitason, pagka kanang pagtan-aw diha sa ilang kaugalingon nga sila ang mas limpyo, sila ang mas angayan atubangan sa Dios. Kadtong mga wala mosunod dinha sa mga tradisyon, diha sa ilang mga katigulangan, ang tan-aw nila kanila hugaw sila, ilabi na atubangan sa Dios. Apan dinhi atong nadungog nga ang Ginoo nagpahinumdom kanato nga kinahanglan nga kita
ang atong kasing-kasing magpabilin unta na nga mapasayloon, magpabilin unta na nga mahigugmaon. So sahay makadungog ako og sulti labi na din sa uban no. Bisan gani sulod sa pamilya, ana ang kasuko, ana ang kalagot, ana ang pagdumot diha sa miyembro sa pamilya. So kasubo kayong paminaon nga bisan ang atong mga minahal sa kinabuhi, ana ang atong paguna-una ug dautan ngadto kanila. Kay kung dili ta makabantay ang atong mga kasuko, ang atong mga kalagot, wala ta makabantay nga ang yawa na di ay maoy kanunay nga magtukmod kanato aron buhaton nato ang dautan ngadto kanila. Hangtod nga moresulta na kini sa pagpakasala tungod kay nakapabuhat naman kita og mga sakit nga binuhatan o kahapulong. Mga igsoon, sa panahon nga kita mudaot ngadto sa uban, kung unsa man ang mugawas sa atong baba, usahay wala kini mag-describe ngadto sa mga tawo nga atong gidaot. Usahay kini nagpakita o nagpaila kung kinsa kita nga mga tawhana, kung unsa kita nga klase nga mga tawo. Kay usahay gani ang maminaw makaingon na nga grabe man ang kasuko nining tawhana, kay ang akong pagkailan sa iyang gikasukan lahi man, apan ang iyang kasuko sangko man sa langit. Sumao na atong bantayan. Panahon nga kita mangdaot, panahon nga kita maguna-una og dautan ngadto sa uban, usahay ang atong pagtan-aw sa uban, usahay makalimot na kita diha sa atong pagtan-aw sa atong kakaugalingon nga basin mas dautan pa kita kaysa kanila.